Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Mga kaigsunan, mayong adlaw kaninyong tanan ug welcome sa atong pagpanaguban. Ano na po si Mr. Panyawan ug si Sir John alang nining atong Knowledge Power. Ang paghatag namo kaninyo og mga kahibalo, kaalam og mga giya, apil pa ang mga produktong herbal nga makatabang aron matangtang ka ng mga balatian nimo. Mao ituyog tumong aning atong hugyawan sa SED Panyawan tungod kay gusto namo nga dili na ka mag-maintain og inom sa imong daily maintenance kun dili matabangan na ka. Gumikan kay ang mga produktong herbal sa SED Marketing, ang tuyog tumong mao lamang ang paghatag kanimo og alibyo sa mga balatian. Bueno, karong adlaw kauban gyapon nato si Sir John alang nining atong hugyawan sa SED Panyawan. Sir John, mayong adlaw kanimo. Hello, Sir Rick, no? Sa tanan natong mga tigpaminaw din na, kumusta ka mo tanan sa tanan viewers na to? And of course, alang sa itong mga kaigsunan diha nga doon na pa yung mga ginapanghambin ng mga balatian, sanding na karon ning mga produktong herbal nga makatabang gayud sa atong kalawasan. Ang ato ang SED Panyawan Plus nga dunay gahom sa Mangosteen, Luyang Dilaw ug usab sa Panyawan. Ang ato ang SED Panyawan Garlic Capsule, ang kapsula nga dunay gahom sa ahos, banaba ug usab aduna pud kini Panyawan. And ang atong SED Cogon Herbal Capsule, ang kapsula nga dunay gahom sa cogon grass and of course sa banaba ug usab sa panyawan. And aduna pud kitay milagrosong klase sa haplas nga pangitaon gayud nimo tungod kay kani nga klase nga haplas adunay init-init ug usab kahalang nga imo gayud nga pagapangitaon tungod kay makatabang kini sa pagtangtang sa mga bisan unsang matang sa mga problema nato sa lawas. Apil pa ning ini kaning atong ginatawag nga paghatag og kaning nindot nga pamati, no, kaning atong SED Liniment Oil. Aduna pud kitay mga sabon nga gamit karon ni Sir John. Ang ato ang SED Celebrity Soap, no, ang ato ang SED Celebrity Beauty Soap and of course SED Celebrity Kojic Soap. Ang ato ang mga sabon mga igalag igso nagaangkon kana sa mga sangkap nga makatabang alang sa pag-is-is sa imong panit, apil pa ang pagtangtang sa mga blemish sama sa mga pimples, blackheads, mga whiteheads, apil pa kanang mga freckles and wrinkles. Mao kanang kung inyong lantaon ang panagway sa ato ang partner dire, murag makita gyud ninyo ang kaanindot sa atong mga sabon. Bueno, Sir John, karong adlaw ato na pong hisgutan ang mga lain-laing mga ang usa ka matang sa problema sa panglawas nga medyo nakahatag og dakong problema, no, sa atong mga kaigsunan, ilabi na gayud sa ilahang mga tiil. Kay kung kini siya mo tubo sa ato ang mga joints sa ato ang mga tiil or kaning atong mga kumagko sa atong mga tiil, mga hiwi kaning atong mga kumagko. I have seen actually a person nga itubuan mga crystals sa iyahang mga joints, sa iyahang mga bukog, and dili mahitsura in taon ang iyahang mga tiil, no, medyo nangalahin na nga mga dili kay mayo lang taon kay nagkahiwi-hiwi ang mga tudlo niya sa iyahang tiil. And matud pa sa doktor, kini kuno nga matang sa problema sa panglawas, mo kini ginatawag nga gouty arthritis. Tagay ko namig dugang impormasyon may tungod aning gout ug nganong namay gout ug nganong sa mga joints pag mutubo man kini, mga hiwi man gyud ang atong mga tudlo. Kining gouty arthritis, no, usa ni sa ka klase, no, sa katong ginatawag nga katong sakit sa bukog o kaning arthritis. Kining arthritis mingod is kung mingon tag itis, no, Sir Rick, no, meaning nay or adunay
inflammatory reaction din na sa to ang specific nga or certain body part, no. Meaning pag once mingon tag arthritis, meaning arthro, meaning diha sa katong ato ang mga kabukugan o sa to ang mga joints, no. So adunay mga inflammation nga naitabo din ha. So sa kining gouty arthritis isip usa sa mga types, no, of arthritis is tungod ni sa katong pag-accumulate, no, sa katong ginatawag nato na uric acid. Kaning uric acid manggod makuha nato ni siya usa ni ka byproduct sa protein, no, nga makuha nato, no, sa mga high protein na mga pagkaon sama sa karne, sa mga laman loob, no, kana no na mga or kaning mga legumes, no, kaning mga liso-liso, no. So kini siya ng mga pagkaon which is high in protein, which is needed, no, sa to ang memory, needed sa katong pag repair sa to mga damage ng mga tissue sa muscles, no. Apan naa siya mga waste product, no, sama aning uric acid nga which maka-cause dito sa katong mahimo siyang crystal, no, nga mag-lodge siya din ha, no, magstay siya din na sa to ang mga spaces, no, in between sa to ang mga joints. So kung kani ato mga joints, no, naman ni siya space ato nga din na siya mag-lodge, no. So mag-crystallize siya through time which mahimong hinungdan siyempre kung crystallize tunok man na iyang forma, no, magtusok-tusok na siya din na og maigo ang ato ang mga sensory nerves, no, which mahimong hinungdan dito sa atong painful na sensation, no, nga atong gina-experience. Later on, once na nagadaghan, no, nagapuno na tong crystals, no, tong uric acid crystals din na sa tuang spaces in between the joints, ang mahitabo ni ana, no, is maka-cause ni siya og katong deformation, no. So kung tanaw na to ng tiil, no, sa adunay gouty arthritis, no, kining iyang marag kumagpo gani kaning dako nga kumagpo is pag hinahinay na siya og mag-adto sa kilid, no, mag-adto siya sa mara siya mosunod niya mudako ning iyang marag natay makita din nga na marag protrusion diri sa kilid, no, tungod na sa katong pag-build up, no, sa uric acid. Kining deformity, Sir Rick, no, maka-cause ni siya og katong ginatawag nato nga paglisod sa paglakaw, no. Lisod pud siya nga makasutok sapatos, mo nang uban is nagka-chinilas lang, no, aron kay dili man gud siya maigo niya. Once nga maigo man gud siya, ito siyang ipugot sa sulod sa sapatos, lisod kayo siya isulod og sakit, no. Kana ang mga presentation, Sir Rick, no, as summary, no, sa kining ginatawag nato na gouty arthritis. Mostly ani, no, is tungod man pud gud ni sa culture sa Philippines, no, sa mga Pilipino, no, nga mahilig kay mukaon ani mga pagkaon nga taas kayo sa ginatawag natong uric acid. Apil gid ni sa iyahang diet, no, labaw na sa everyday kining bulad, taas kay ni kining sardines, no, taas kay ni sa ginatawag natong uric acid, kining bisan ang sodium, no, kining makuha nato din ni sa mga instant food, kining noodles, no, maka-cause ni makadugang ni siya dito sa katong pain, no, na masinati once nga ang usa ka tawo nagabati na og kaning gouty arthritis. Mo na giingon sa ko ang doktor kaniadto, sir, nga kanang kung magpili manggali ta og mga pagkaon, mas maayo pang mopili ta og mga pagkaon nga taas sa amino acid rather than sa uric acid. Kay kaning uric acid mo man siya ang makadaot sa atong lawas. Kay sama sa imong giingon, kini laging uric acid pag kani siya magkumpol na, magdaghan na gani kayo ni, makahatag na inoon kini og pag-forms sa mga crystals diha sa ato ang mga joints. Kay susama nang duhaman ka na kabukog in between na diha gid siya motubo, no, mudako siya mo nang in between mo nang mahiwi gyud ang mga joints usahay ang forma niya tungod kay mo lagi na kanang nanay mga crystals or kanang ginatawag nato nga namuo nga mga unod. Yes. Unsa may mga pamaagyan na, sir, kanang mga nangahiwi ang tiil nga tungod lamang sa gouty arthritis? Unsa man, operahan sila para matangtang na or naala sila tumaron nga mga tambal para mahilis na? Actually, no, kining crystals natong makita, no, or kaning naga-build up din na sa in between the joints, no, lisod kaayo na siya tanggalon. And
katong first nimong option kagani atong surgically, mo gyud na ang pinakamainam no na pwedeng procedure no or regimen na buhaton sa mga deformed na mga joints o kanima to mga tiil no. Tungod manggod kining mga crystals manggod, lisod ni siya kaning ma-metabolize mo ganito no nga nag-build up siya din ha tungod kay lisod ni siya ipagawas, lisod nato ni gamiton, lisod nato ni siya imo og waste no. So dira siya mag-lodge hinuon sa ato ang mga joints. So nagani cases no nga nigbuto na ang panit. Unya makita nimo tong nay marag mga bangag and then nay marag choke nang gagawas. No? So nana ka bad no ang situation kung once nga kining ato ang gouty arthritis dili nato katagan og kanang pansin no. Kining atong panit no kaning kung tanaw nato nang naga-build up naman nagaburot din na sa ato ang mga kumagko no. And then once later on pag once nga di na to na sa pansinon mabusnot ta siya unya matingala ta nganong nay mga balas dira na sa sulod no naay marag choke no. So kana ang presentation sa uric acid no na naga-build up na sa tong panit kaysa to ang mga tiil no. So muna surgically dinana ang pamaagi no aron nga makorek na to tong deformities. Pero Sir Rick dili ni siya moingon ta dili ni siya easy no nga procedure tungod kay reconstructive surgery ni siya. So naga-entail ni siya dako kaayo na kwarta no. So kung ang usa ka individual nagplano siya pwede ra man na siya ipa-opera no. So dili man gud siya essential no. So ginahulog nato ni siya dito sa atong tawag na reconstructive surgery. So bisan man gud og wala nato na siya ginahilabtan dili kinahanglan nga ayuhon. So kung gusto nato siya ipaayo, mo gasto gyud ta og mahal kaayo ang kinahanglang gaston aron nga ma-reconstruct nato tong atong mga deformed na mga tiil. Mo nang sa pagkakaroon pa lang angayan gayud nga tagaag pagtagad ang atong kalawasan para dili ta mo sampot sa mga nagkadayang mga klase sa mga balatian susama ning ginatawag natong gouty arthritis. Ang mga produkto sa said marketing Sir John napamatud-an man kini nga adunay pagtabang sa ato ang kalawasan no. Kay bisan pagali kaning atong said liniment oil maayo kini pahid ilabi na kung ang usa ka tiil adunay gout kay ang gout manggod aduna kay sensation nga mabati kaning murag kay na inflammate naman siya inflammation and meaning to say nagi kay mabati nga pain pinagi sa paghaplas sa ato ang said liniment oil murag malibyuhan kini. And of course sabayan pud siguro sa pag-inom sa atong mga said panyawan nga mga kapsula kay kini atong mga said panyawan products aduna naman kini pagtabang sa atong mga kalawasan kay ang mapait nga sangkap sa panyawan mao kani siya mohatag og alibyo para sa katong mga nagkadayang mga klase pa nato nga mga problema sa panglawas. Yes. Kanang mo no nindot kayo marag 1-2 punch man ni atong mga produkto sa said marketing no. Pag once nga natay masinati nga mga pagpanakit no pagngulngol din na sa to ang mga affected parts sa gouty no sa gouty arthritis no or sa gout no anindot itong sa liniment ug katong syempre katong pagkontrol na to sa katong atong ginakaon no para aron nga ma-metabolize ug ma-prevent atong pag-build up sa uric acid na nindot gyud kaayo nga matabangan nato pinaagi sa pagtumar no sa to ang said panyawan plus mangustin kato siya nga produkto gyud no isa gyud ni sa pinakaganahan ako na produkto sa said marketing tungod kay anti-inflammatory gyud ni siya ang mga content na mga phytochemicals no nga mobatok dito sa inflammation nga mahimong hinungdan dito sa katong pagubak o pagpanakit pagmulmol no sa ato ang mga parte sa lawas. So dili lahi din na no kaning gouty arthritis nindot gyud kaayo no nga i-combine nato ning said liniment plus kining said panyawan plus mangustin no nga kini na combination very effective 100% natural nga makatabang gyud din sa pag-alim sa imuhang ibati na gout o kaning gouty arthritis. Okay, and wala namang kita igong oras Sir John, murag panahon na sad nga manamilit kita sa ato ang mga viewers and listeners. And atangan lang yapon gyud siguro kining atong tulumanon kay kaning atong knowledge power. Susama sa title sa ato ang tulumanon sa hugyawan, no? Knowledge is power, no? Murag importante gyud ang kahibalo nga makahatag ta og pagtabang sa atong mga viewers and listeners. Sir John, your parting words please. Salamat kay Sir Rick no og unta nga nadungagan nato ang mga kaibalo sa atong mga tigpaminaw karon og mga viewers nato ug magpadayon pagyapon sila sa pagsubaybay ni ato ang
programa no, og kaning bisan na nga to ang page na i-like nila aron nga makita nila ang notification sa bago na tong mga videos na tong ginapatawas. O ganoon na pud kita YouTube channel mga kaigsunan na pangitaon lang nato ang said marketing nga mga channels kay makahatag kami og update kanunay sa ato ang mga kanunay nga mga ginahimo dinhi sa Hugyawan sa said Panyawan. Bueno Sir John, salamat kayo sa kahigayunan og usab salamat kayo po sa imong kahibalo nga imong gi-impart sa ato ang mga listeners karon. Salamat kay Sir Rick, salamat sa tanan. And of course, padayon na lang gyapon sa pagkanunay og lantaw kaning atong Hugyawan sa said Panyawan kay sa knowledge power makakaton kag mga panibag-ong mga kahibalo aron ka ng lawas nimo maluwas sa mga balatian. Kini si Mr. Panyawan nagaingon kung adunay balatian pag said Panyawan. Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa said marketing, ang knowledge power sa Hugyawan sa said Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa said marketing, ang tigama og tigapunapod sa said marketing products sama sa said Panyawan Plus, said Panyawan Garlic Capsule, said Cogon Herbal Capsule ug ang said Liniment Oil. Apil pa ang said Celebrity Soaps, ang said Celebrity Beauty Soap ug ang said Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gyapon kini katulumanon aron kalugangan pa ang imong kahibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.